Mayong adlaw sa tanan ug mo kining kahimtang sa atong panahon karong Miyerkules, October 28, 2020. Gamonitor gihapon ta sa bagyong Molave, mao ang kanhing bagyong Kinta, ug ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 500 kilometers northwest sa Kalayaan Islands, Palawan. Typhoon category kini din adunay gikusgong hanging 155 kilometers per hour ug pagunos nga moabot og 190 kilometers per hour. Gairog kini sa direksyon na northwest sa gipaspason na 20 kilometers per hour padulong sa Vietnam. Ug ang traffic extension niini mao gihapon nagdala og madag-umong kalangitan ug mga katag-katag na pag-ulan, pagpanugdog ug kilat sa mga probinsya sa Western Visayas, Palawan, lakip ng Kalayaan Group of Islands ug Occidental Mindoro. Samtang aduna po tay laing gimonitor na bagyo o saka tropical depression o ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 2,070 kilometers silangang bahin sa Central Luzon. Aduna kini gikusgong hanging 55 kilometers per hour pag-unos nga moabot og 70 kilometers per hour ug galihok kini sa direksyon na northwest ug hinay ang pag-irog niini. Ug alang sa dugang na impormasyon bisita ang atong website ug dinhi na lang kutob gikan diri sa Pag-asa Visayas DOST sa Mactan kini si Netherlands sa Letrero Delphine. Daghang salamat.